Straight to the Ano point. tayo may galas tong dugang hisgutanan makigalaan si ang karon ang Iglesia ni Cristo padayon pa silang rally sad. Pero nag-change venue sila mga higala. Wa na sila dito sa EDSA. Onya Liwasang Bonifacio. Tuwa sila dito mag-rally kay ilang permit mahigala gihatag kagahapon ra. Wa na sa tagig permit karon. Kana mahigalang hisgutananan anang permit, medyo lalisunon pa sa dandapita o kining gihimo mahigala sa mga membro sa INC o mga sympathizers uban atong respetaran sa ni kay ilan ning katungod mahigala sa freedom of expression. Usa kana sa mga katungod nga nabutang diha sa Article 3 Section 4 sa atong 1987 Constitution, labi na nga niata sa usa ka demokrasyang nasod. Demokrasya patahantod karon ha. Straight to the point. Kuyaw man ning kalakiharon og niatas demokrasyang nasod, doon na tayo freedom sa pagsulti, pagpadayag sa atong mga sentimento. Kay karon mahigala murag ang pattern ron o mupadayag ka sa mong sentimento unya batok mahigala sa gobyerno murag ikaw may gukuron. Straight to the point. Mo na nakalisod mga sukit tig paminaw. So kini ang INC ilang gipaklaro o kauban nga mga supporters, hindi man sila supak sa balaod. Ang ila ang pagbaluktot mahigala sa balaod. Og mo na kung gingon og ang ato accountability, okay. Ang angay pasakag kaso pasakaan. Pero kung selective justice, doon na mga higalay pagpanggukod lang sa kontras politika o pagpanggukod lang sa mutingog batok sa administrasyon, that's foul. Straight to the point. Foul na sadna. Unsa may bot pasabot, wa na gimutingog. Kung wa na mutingog, unsa may mahitabo. Kay kutob sa mutingog, pasakag kaso, pahilumon, pinaagis pagdako, pasakag kaso nga non-billable. Straight to the point. Wa na tay demokrasya anang kalakiha kung wa na mutingog. Wa na maka-afford mahigalang mubarog o musulti. Mao na mahigalay lisod mga sukit ti paminaw. Si Senator Rodante Marcolita nag-speech na siya itong sa rally. Ato ko nung paminaw na sa iyang unod mahigala sa iyang speech para nga atong paminaw mahigala. Maunay akong ingon, pasaka kasos Marcolita, okay, pasakain ninyo, naman ka mo'y basis. Pero, unsa may natabo, nga may napasaka sa ubang mga senador nga naa sa majority block. Ang mga tao nagtanaw, magod, kita magod sila nga harap-harapan ba? O ba yung contribution mga sukit di paminaw? Una kung gi-play kagahapon ng report sa Billionaire Channel, kining kang Marcolita, 75 million. Campaign donation na mga kagalan. Allowed na nga doon ay campaign donations para sa eleksyon. Ang kang Erwin Tulfo nga 120 million, gikan pas contractor, wagi, bisa gamay na lang investigation nun. Wag yun. Katong kang Chis Escudero, nakadawat sa mahigala gikan sa kontraktor mo, nahilom na. So, maklaro niyo ba, ang manggipanggukod, ang dili sa minority block nga mga senador, murag mahurot ni sila pasakag kaso. Nya obvious ba? Mismo gani mga higala kan Joel Villanueva nga nahinog na nibalik og kahilaw. So kana may mga punto na to nga atong gipaklaro, no? Kung selective good and justice, why justice ana? Kung mingon tag accountability, kung buton unaon gani day kada accountability, unahon gyud mo nang gikawat ang kwarta sa gobyerno. Kanang kwarta sa mga tao. Kini gikan man sa private sector gani mga sukitig paminaw. Pero gukuron kay gyud. Og accountability mahisgutan mahigala ipatas ko no be. Pakita ko no nga dunay mapasakag kaso sa diha sa majority para maklaro nga awa di gyud. Ang ombudsman is very fair. In fairness mahigala sa ombudsman ha, kana ilang mga empleyado but si Buying Limulya mahigala makaingon ka ba nga okay naman day kay. Pero mo kag obvious kayo nga wa gyud natandog bisag gamay sa majority. Ang gipangguko di as minority. Unya bisag nakas minority kumutumbling na ka, okay na. Ang mga tao nga nagtan-aw makaklaro sa kon ba kanabang hayag pa sa udtong tutok ang mga pattern nga makita nimo. Mo na say punto diha nga walay fairness. So mo nandi nimo mabasol ang mga tao nga mo gawas,
mopadayag sa ilang sentimento pinaagi sa pagrally. Di ni mo na mabasol. Kay dunay basis sab ngano nga wala sila kaagwanta ni gawas lamang higala diya sa kalsada. Di lang ang mga membro sa Iglesia ni Cristo apil tong mga sympathizers.